Nawan ako nakasabot sa kong gibate, tungos butang ni makalas nga kinabuhi. Sa kalisod gigamit nga panginabuhi, karon kay gimahayan maglisod naman kog buhi. Di man ta ni angay nga atuan ning buhaton, ato namang gisugdan, di ato na lang tapuson. Nalimbungan na kami tungod sa kalami, akong natilawan ng prisuhan, wag ilami. Maong ako karon gusto lang makalingkawas, saka sayon isud-lisud naman nga igawas. We permanente nga butang dire kay muhupas, ug karon naas ubos ug naan atas taas. Ayaw padala sa gidala nimong problema. Dili siya buang solusyon sa tong problema. Sa kasakit di na mao ang medisina, di pa iwit na ginahanglag disiplina. So unsa may rason nga na naman ni, dili na ikalimod ang ebidensya mo na ni.